namin din sa Mukas mga classmate. Dire sa tubod sa Lanao del Norte. Kay musakay mi sa birds. Kay mutabok may parami sa amin sa Occidental. Mutabok may sa amin karon mga classmate. Ako yung akong pamilya mga classmate. Namin din rin karon sa birds. Patabok may Usami City. Kay mo ito may Gurukita City. Sa lugar sa Masawa. Nakadlaon mga classmate 4:30. Mapuno na ang bars mga classmate. Lapit ang mularga. Nagkapang igawiting ang mga sakyanan mga classmate para sa sunod nga biyahe. Mao na ang patalan sa Mukas mga classmate diri sa Lanao del Norte. Hayag na mga classmate. Ang kanang bukid nga makita mga classmate mao na ang Misamis Occidental. Doon kanang kasiga mga classmate mao na ang pantalan sa Usami City. Sa Misamis Occidental. Adiha may mudunggo karon. Kining dagat diri mga classmate naka literyo ni siya dito sa Zamboanga del Sur. Pwede sa ilang trip. Pero tuyok na, layo na kayo. Muagi patag Zamboanga del Sur. Pabalik na pud sa Misamis Occidental. Adiri ang pinakaduol mga classmate. Agin na bakasyon namin sa lugar sa akong asawa mga classmate kay dugay na may wa kauli tungod sa pandemic. Karon na lugaran na gyud. Relax sa construction karon mga classmate. Laglaag sa. Kay musubay po mi sa among balay ug naunsa na. Na may balay diri sa Misamis Occidental mga classmate. Among nabiyaan. Gikan sa Mukas mga classmate paingon sa Usami City. 30 minutes ang biyahe sa birds. Kapit na may mundong ko sa Usamis mga classmate. Nakadunggo na mis pantalan mga classmate diri sa Usamis. Pat, Be, vaccine mo, be. pero may baksinan mo tanan. Tanaw pa nimo? Okay ra? Boss? Taamit ka. Taman dito sa pan. Sulit ka paano? Pwede. Sila yung kami, bangat. Hindi na,